Brian na. Bra. Uy! Namaigit! Gano'n din ka muna lagi! Saan ka mag-give ni Ron? Akan isaging na lang ka ha! Ay, tulo ka saging Hindi, na. pero panihapon man na ito ni Unya. Saan ka man eh? Sila krisis, di na tinuod ang tinuna na isa pa nakabundon. Lingi-lingi sa wala, lingi-lingi sa tuong. Abanti lang gamay, padayon pa ang tulo. Rapapam-pam-pam, rapapapapam-pam. Nakuhi ang isiyabot sa Agaya, lapil ako untuk ka na yan! Sagliyok dia ba? Sagliyok dia ba? Sagliyok dia ba? Kita na uy! Agay! Uy, si Ma'am. Si mama na katong kauban ni Mayor. Nanghanggat ka niya? Wala ko nahanggat niya, oy. Sama na siya. Abot man siya galit diri ay. Ala. Palimpi. Asam ko silig. Asam to sa paninsa. Ano man mo diha? Ha? Ano ninyo? Sabi na diha! Kita maresipyo ba? Tao ni Mayor. Saan man na siya? Bot magbisita mo. Ano na ba tayo gasto? Saan ito man na ron? Unsa mo na problema na nga tao kay bisan pag tay gasto dili invited or dili mo ani ginala sa siro kayo. Saan ka man karon? Wala Oy, tayo bugas! nay baho diha. Wala yun! Saan ka man Baho, okay. Ano pa diri o? Waki sunod ni Kadiro. Saan ka man gini ron? Akan isaging na lang ka ha! Ay, tulo ka saging Hindi, na. pero panihapon man na ito ni Unya. Saan ka man eh? Mukaon ka sa badaman ng saging ka? Nah, di kita mukaon na ba kay dato ra ba to? Ah, wala man sila yung pagkaon sa iya po, di bahala ni. Walang plato. Wala siya plato pa na eh. O ayaw ni na plato dong. Ha? Katong blo akon dong. Pabuak na plato. Katong blo akon maulaw ta. Ay, nawa man kay balunga. Naibisita diri. Ay, pwede mo ako. Wala. Taman Ya wala man ay sagol ya. Nato itong isagol diri. Ano isa ko? Murag naam tinapa sa mo. O, ito pa ko. Tinuro ka bako nga kurtin natin. Mauman gan. Mao man gid atong kurtina do. Itago ni sa kaplato ko, itago sa kaplato ko. Ano sabi? Ari. Sige, sige ka pang-invite siguro. Wala ko nag-invite ana ya oy. Anong nami man siya diri? Kita ka nga, guwapa kay anak kanan niya, imo ring invite siguro ba? Wala oy, wala. Kalakas mo din ka sa iya ba? Ay ginuo ko wala gid taon ay. Mo pa Wala gid taon. Mapakaon ng Sa kita diri. anti man him ringo ni ta. Uy, bitan. Uy, wa magtigas to sa balay do. Pwede ra lagi ni kay ang mga dato inigmas naman ni pagkaon din nila di butangan na bisag mga sus-sus dahil ana. Wala pa na. Butangi din na kay kutsara di ati. Butangi tinidor ti para social tanaw. Ni. Saan dia? Kaya hapit na sa mabuk. Ayo. Titi na sa bakal. Ayo. Dam. Ay. Asa yung escalator? Nag-order para ng escalator dam sulod si manang abot og escalator. Oh, kinaulay manggod. Oh. Usa ka na. Dam. Basi do ara bagi dam kay mong balay dam ba. Ay, kay ginaikuan na yung iya na ani naka-reserve na ni. Reserve. Oo. Tarungan na lang kung kuan, guniti na lang maayo kay basig mahulog ko kay wala. Ano unsa man nga pati akong buhok? Amo ka magulit sa mo dam. Guniti ko maayo kay basig mahulog ko wala ra ba mo escalator? Tapi gido ko dam kay pagkadako ra ba kay mo dam ay. Uy kasiksir kay nako. Grabe yung pamaas madam ay makabusog man kaayo. Dam kanang sulod sa among paniwan dam. Mamista unta ko. Wala may lechon? Siya madam. Wala ka paglinit. Unsa rin yung handa? Ay kuha lang siya. Banana with sauce. Murang specialty na maridiri madam. Banana with sauce. Unsa ni? Ha? Tinapa? Banana with tinaps. Murag mao man ni among hinabang sa barangay ba o sa munisipyo? Okay, wala. Among gihatag. Wa palagi kay wala mong milain na utang po diri dam kay si auntie mo gadi sa pautang mo silingan kay dakan po siya utang. Balik na lang ko siguro sunod fiesta no. Kay Dili ka mo tala. kaong ko ani gakas pahon manggod ko. Kanang matanggal ang balibo sa mga namang kaspang Oh, kaspa akong buhok. Pares na sa Allergy. pares lugar ka sa mong iro dam katumatan ka makaon siya kay mapatanggal ang iyang balibo. Kaliwat di mong iro dam. Kasi tanaw ni mo sa ko iro. Ay di babalik mo tayo ra masuko basi madam stress ka. Balik na lang ko ti sunod diha mag Jollibee na lang ko kay mas bako man ko ana uy. Magkubukaon na nang Di mo ika mo tila sa mga handa pa naman dam. dili na kay kaspahon ko. Allergyhon man ko.
Sige dam, sunod pista man, andami dam. Basta ba lang daan sa imong request. Sinsya kay madam ha, sinsya kayo. Sige, matun ako ha, ate. Balik na lang ko kay, sorry na lang sa inyong handa. Basig sa sunod nga piyesta, maglitsa na mo. Balik na lang ko Oh, ha. pero sa inyo madam, pagtuwa mo sa inyo madam. Ay, sure, anytime. Ikabalo mo ko dagan yung. Ugma dayon. Ano si Mamista po sa inyo dam, di ba? Ugma. Bahala ko'y piyesta, matura mong balay. Namoy katong ganay may lingin-lingin nga pagkaon katong suyop-suyopon dam. Na, Nana. Kaya tumidam ha. bisan pag, Sige dam, pasilo asa kay midam. Maningkamot mi sunod kung namilit sundam. kung saan ako pag naog ani, nga wa may escalator. Pag sakat nimo problema pa na ako. Pag naog din problema. Oh, alam na yun, di ko ninyo kay, ikaw ko na lang. Babaha ko. Di ayuho ko niya. Oy, kay di ko kabaw mo kuan ani. Sakto baka ni. Sabi na mo padulong. Ha? Asa di mo padulong? Amista gay midam, mista ba? Di ba anak si madam mapista po nila karon? Hindi ka magingana na ka. Sa may sutol nimo. Pag-ilis po diha. Itong sa imong angkol. Okay, sunis. Dahil diha sa napi ang butang. Pagdali iya. Kay di mahutdan na tawag sa Apil ni ang pulo. Ako na yung slang Oh, pulo po. suutan na diha. Landam ko na nadaan sa imo. Oh, salamat kayo. Yeah, kailangan ko sa konti. Tawad sa brad. Tawad sa. Gahul-hul maning ko ni angkol. Te. Ito silupin na Walay- niyo. walay, Balitas ko sa bakos- diha. Oh, pwede na maglarong ko ang diha. Ako po wala po ko. O, katagsain na ninyo. Samok kay ninyo. Dakan kayo mo presyo. Oy. Mawalawan dito ng amista. Dalo nga nagsuog diha dong. Maulawan ta. Papurma naman may ano eh. Hindi na mawala si Mada, Brad. Di tabangi ko niya bi. Ondra. Ko niya. Ay, hala, Gopo na baka ko ani. kulang ng sapatos na ba? Oo, wa tay sapatos. Ba? Diyan sapatos dito kasaba ba ninyo? Oy, suotan ninyo niyo. Hala, magkakakuha na ng sapatos te. Nasilingan na inayhay. Ano mong sabat suotan na ninyo diha? Sisilingan? Sabat na suotan na diha kay para madali mo maulahin na mo ron sa kuan dito. Ganahan ko na yung antik eh, kapanguwag sapatos silingan. Diyan, susutan. Ikabalaka kay. Budagdan mo itong kwarta si Madam. Mangaon ni digto. Pwede silupin oh. Ay mo Ha? pamauli unya gway biis dala ha. Ano ano yung silipin eh? Alisod sad. Dan ana punan na unya. Maulaw. Grabe si auntie eh. Mauwa ko Sudlin na tagamay kay- ante. Wa matay sudan din he. Sulod na sa bulsa. Pagdali na iya kay mangat ka na pa. Kung sirok si Madam no, mas murag mas sirok atong Ay auntie. pagdali na mo diha, kay Lagi? naulahin na mo karon, wa na litson nito karon. Ayo, Ayo, ayo. ayo. Ila kaya naging balay ni Ma'am? Ilang man siguro ni kay mura may dataw dire. Dataw bitas ma'am. Tingon nila kay nagpista sila nya ngano man lagi ka kanang kuan man lagi ni bisirado man lagi yung balay. Manirado ba na yung balay sa dato ko mamista? Ambot lang pud lagi. Lain lagi sa Sakaan na lang ya. lain na sila magpista pito kulit ko bi. Kay ngano ila man sirado ilang balay ni mamista mo kana. Mamista ba? Kawatan mo? Pangawat mo ay. Pasok na sa pasok na sa Naigit, oh. Naigit. Ganina ra nang may nagayo-ayo dia madam niya dili man lagi mo may abrihan di mo katkat na lang mi. Dili mo respeto mo kay nga na gibuhatan gani sa git kay diha mo mga agi. Bosa gali nganong gihibuan og git di mo may kaagi di mo layat na lang mi. Taon oy kay Bisita ano mo nga. Bisita ba mi ni madam diri mamista ba mi invited me. Bisa nagbisita mo kay na may git pod. Diha mo mo agi. Dugi sa kay ka dugi sa kay ka mo abre og git oy. Nga mamuwagi nga naigit dili mo katkat pa sa imabaw. Dugi pa ka mo abre. Unsa man na diha, say? Imo man ko nang bisita madam. Ay, oh, mga bisita na ko na, say. Pasudlan na sila, say, be. Dayon mo, dayon. Sige surat mo dito. Kay kwan ay nainaya na yung kaon ha. O, dayon mo, dayon. Mas kay mo mga aon din ha. Gali. Gamay ra kay nang handa. Dali lang. Kaya naamang gudang mga barangay official ba? Dili Silang pa ka. dili pa mi mo apil ka on. Bago, mga first table, maguna sila. Unya, paguman nila, ha? Kanang lingkod sa mo dira, kay kanang, ano sa nato sila? Bago pa nas na kapitan ng kagawad. Naa, mga BHW, mga tanod, diri, nagkaon pa sila.
Mga first table, manggod sila, pero Ah, sige, ingkod sa sige, kutira sige, ha, kay... Magbulat na lang mi sa mo. Magulat na lang, o kadyot lang ha. Ito sa taya. Dakan may naguna man ni kapitan o gagawa di ba? Lagi. Dako ra ba kay na sila kaon? Hindi. Hila. Uban gito nila tong CBO nga upaw. Di ra ba tumubarog dili mo likit ang likod? Hindi mo liki ang likod ito dito sa mundang og kaon. No? Gigutom na mo? Ay wala pa madam, okay lang. Okay lang. Okay lang. Lagi gutom lagi kuya. Ay, pero... Ay, kadyot lang ha. Kadyot lang. Latis ako ninyo. Kay nakoy paon ha. Kadyot lang yun. Ay sila agwanta sa kay mga ulawan tadi ni madam dira oh, ni magagwanta dira sa pagkaon eh. Gutom gyud kayo ganina ra maguna sila dihaya. Pagkaon sa mo, ayom-ayoma sa na ninyo. Kay wapagid sila ng human. Wala ko kabalo kung... Unsa pa nang ibasa silang human dira. Kay maulaw man sa paggawas nila. Wala lechon ani dam. Na may lechon pero maulaw kung kuha lagi kay naa si Kapito. Dili pa pwede makaabis og dalunggan lang dam, mabira lang gaban Ano dalunggan. lagi ko? Ana pa silang Ay lamisa. naa sila sa lamisa. Puno kay lamisa. Maulaw di ko kuha sa lechon. Magulat ang dam. O pagulat lang ha kay. Kanang sa timo-timo sa O midiri. pag timo-timo sa mo kay kanang mahuman sila. Misulod dayon ta pa makanon mo kay lechon dito sa lamisa. Dako pa man tong lechon dito. Sige dam, sige dam. Salamat. Sige. Salamat madam. Kaigo kanina to yan. Oh, imo na lang isa ka hotdog ikulangan murag murag ikulangan ni madam. Manghatag pero kinan-an mapudaan. Sabi na lang ko. Lami man gihapon. Taon tayo. Itong mana kayo eh. Malamig ditong listo niya eh. Puya man ani nga. Kon ay kinaram. At nang ni kuan. Gam, Yes. Wala pa ba Da- sila na human? tugay ka sa mga Hindi mag-ana. sila mo magkaon. Ani na lang dam kam. Kaning sobra mo dam amo nang lipo to sundam. O, pwede na. Pwede, pwede. Kay Pwede kayo. naman ko ipadala si nung sa buke. Pwede naman tayo sa kaon dam. O, sige, sige, sige. Okay. Abangon ka. Eh, basig magdili may makabalin ni sa pikas ba kay. Dahan dugay pa mong gawas ng kapitan. Pila na ng plato Kapag dala. sa kagawad. Okay. Ay, ganan si Mana. Oo. Ganan si Ate, may bulak-bulak, may bulak-bulak. Pagdato, biya na ng mga plato diri sa mo ah. Dudam. Pangiyo sa midambe. Unsa? Pasudan na magdiwag ni dambe.